So what's up guys, nari ko sa Uraya Dairo no. Mabapo kayong view. Nawa, baliktad na ko ha. Kung shout out ko sa kong igagaw Sinsin Alcobir guys. Video din ni day. Guys, kita daw guys. Wapo kayong view guys. Kung ano? Lagyo kayo kung malantaw dali guys. Pero yung anak kalayo no. Saglayo na kayo kung nabtan pero wala dyan po niya nakita ba yung asa ko nagkulang niya. Hilam. So wadam ha guys, pagkaugmanan abot mig bisli guys, kauban ako si Ethan Alexander ang gapong batang vlogger no. So wa mo kabalo ha, email player na si Ethan guys, tanawa si Ethan. Email player na guys, tanawa. Ana na nga mga amigo na si Ethan guys, email player na. So pagkahapon na guys, ningon si Pijong na dito ta mga on sa barbecuehan sa Daplin og dagat. Daplin og bye-bye so namalit mi daan dira. Order kay Pijong og barbecue, kay mga on may banya. Kay mga Madam Ayman. Promote ba yung promote slick? Nga dahil iyang plus nasa comment section. Ang leng nasa police station. Ay sorry. Ang mananap. Artista sa sayo, Chong. Ay, hindi lagi kabiyaan. Tan, babukatan. Babukat ito ba? Tan, babukat ito. Okay, mati ayon guys, so guys, lamangan ng nay partner eh. Lamang kay nay partner ba? Sa ano? Picture, mag-call me ba? Damang. Videoan. Oo. Go, videoan go. Yan, naka dito. Tanong ka sa mga. Okay, Wow! Ay, ano yung... Say ka, Tan, say ka istorya ni mo na nag-partner mo na sila. Say ka istorya mo na nila. Ah, tuyawa, uy! Uy! Uy, sana. Dabag! May sandal day pa sinaluag. Naubag. Kuya! Ano kanita ba? Ako lang yung gikuan, pero si Kuya, naibog na rin na. Naibog na, pero kuyan duyan. Ano man, buyan ko ni? Ayaw, Jong. Ayaw dong. Ayaw dugaya. Sige, kay pagkaparuhan mo. So salamat mga idol kay naabot mo sa panglasa kong video.